Pagsuunan ko diya kang Kristo, may buntag na sab kanyang tanan. Kinanasab si Rico Rivera o kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Kaigsuunan, magayasigot na sab kita sa mga ginagmay nga mga pagtulunan sa simbahan o mga katisismo. Karon pagayasigotan ta ang sacramentals. Unsa ba ang mga sacramentals? Kasagaran natong makita kanang mga butang, mga balaan nga nagpalibot sa simbahan o sa atong balay. Apan dili lang dahi kana. Iskutan ta kana karon. Para asa ba ang mga sacramentals? Unsa ba ang katuyuan sa mga sacramentals? Kinsa ba ang makapabalaan sa mga butang o para mahimo kini nga sacramentals? Ang mga sacramentals mao ang mga balaang mga butang or actions or lihok sa simbahan nga gihimo o gigamit sa simbahan. Aron pinaagi niini makadawat kita og espirituhanon o kalibutanong mga pabor gikan sa Ginoo. Ang pulong sacramentals pwede ma-apply diha sa panalangin or pagpabalaan sa mga butang, blessings or consecration sa mga butang nga ikahatag sa simbahan ngadto sa mga butang o kanang sacramentals. Gitawag kini og mga sacramentals kay may resemblance or may kaparehas kini sa sakramento diha sa simbahan. Ug ngani man ang gigamit diha sa mga sakramento, mga sacramentals man. Sa ato nang giingon ganina, ang tanan nga mga lihok or mga balaang butang nga gigamit sa simbahan, sacramentals ang tawag. Nga sa ato pa ang pagpanguros nga common kay nga gihimo sa simbahan, sacramental ang tawag niya. Diha sa mga sakramento, gigamit kasagaran ang panguros, holy water, holy oils, sa chrism. Bisan unsa nga makita sa simbahan or mga lihok nga gigamit niini diha sa pag-ampo sa Ginoo, gitawag kini og sacramentals. Ug kini makapalawom kini sa devotion ngadto sa Ginoo. Ang pag-ampo og mga seremonya sa simbahan, sacramental usab kay sila nagpausbaw man sa devotion ngadto sa Ginoo. Adunay ulo ka mga dagkong klase sa sacramentals. Ang una mao ang panalangin sa pari o sa obispo. Ang mga pari dunay katungod sa pag blessing sa mga butang aron mahimo kining sacramentals. Ang sa obispo, dinago na kini nga panalangin sa mapananglitan sa consecrate sa simbahan, mga bagong simbahan, o sa pag-blessing sa chrism, sa mga oils na gigamit sa simbahan. Mahimo kini diha sa Holy Tuesday, sa mahal nga adlaw. Ang ikaduha, mao ang exorcism. So bang exorcism? Ang exorcism mao ang abog sa mga daotang espiritu diha sa katao. Pero ang mga pari nga gisangunan niini dili basta-basta ang pagbansay niini. Dili si bisan kinsa lang nga pari ang makahimo niini. Gawas niadto lamang ang gisangunan ang mga pari nga gitawag sila og mga exorcist. Ang ikatulo mao ang balaang butang diha sa debosyon. Diring dapita, diri nato makasagaran makita ang mga butang na abinatog maura ang gitawag og sacramentals sa mga pananglitan sa holy oils, holy water, kandila, cross, mga imahen o statue, mga blessed dresses sa mga pare, scapulars, medals, miraculous medal, cross, crucifix, ang mga kasagaran natong makita. Abi na to kung maulang ka ng mga sacramentals. So, sa mari pa, ang musbon, ang sacramentals, tanan nga gihimo sa simbahan. Mga lihok o magpagbabalaan niini, gitawag og sacramentals. Ang sacramentals, makapalawom sa devotion ngadto sa Ginoo. Kinsa ba ang makapabalaan? Siyempre ang Ginoo lang. Pinaagi sa panalangin sa pare
mahimong sacramental sa usa ka butang ug asa nakuha ang gahom sa pare pagpabalaan sa mga butang siyempre gikan sa Ginoo. Diya sa tradisyon sa Catholic Church, ang pare makabaton og gahom gikan sa iyang ordination. Kaya siya doon ay may linahi nga panalangin para niini pagpabalaan sa mga butang. Salamat kaayo sa inyong pagtanaw. Kini lang usbon ko, kini lang si Rico Rivera, ang kini ang Lamdag, ang Catholic Forum. Kung wala pa ka subscribe sa itong channel, paligo og subscribe. Daghan pa kayo kita ipang-upload nga mga butang bagahisgutan aron sa bisan ni ana sa mga ginagmayng butang makahibalo kita sa katisismo sa simbahan. Ignorantism mo ilabing dakong kontra sa simbahan. Mao gani ang yawa magpasalamat sa mga taong ignorante sa simbahan. Usbon ako, ang yawa nagpasalamat sa mga tao nga ignorante sa pagtuo diha sa simbahan. Nga dili lang bisan unsa nga simbahan or bisan asa nga simbahan. Dili diha lamang sa Catholic Church. Kaysa dogma pa sa simbahan sa Katoliko, outside of Catholic Church, there is no salvation. Pero subo lang kayo na human sa Vatican II, Vatican II, giusab nila sa simbahan. Masabtan tana sa mga umaabot pa na itong mga uploads. Salamat. Bye-bye. Ave Maria.